Pabiling suspendido ang mga klase sa pampublikong eskwelahan sa Tibok Rehiyon sa Eastern Visayas tungod sa padayong pag-uwan sukad pa niadtong Miyerkules. Nasayran nga ang maong uwan epekto sa shearline. Moabot sa kapin 21,000 ka mga pamilya kun kapin sa 82,000 ka mga individual ang apektado sa pagbaha o pagdahili sa yuta gikan sa duha ka mga lungsod sa Northern Samar. Samtang nakasinati usab sa pagbaha ang napo ka mga lugar sa probinsya sa Leyte, 5 ka mga lungsod sa Samar ug 10 usab ka lungsod sa Eastern Samar. Sa pakaron, pipila pa ka bahin sa Eastern Samar ang padayon pang gibahaan. Hinuon, mihubas na ang baha sa ubang dapit. Samtang maagian na ang pipila ka mga lugar sa Leyte ug sa Eastern Samar. Sa mga apektadong pamilya, 2,500 niini ang naka-evacuate na. Padayon ang monitoring sa Office of the Civil Defense sa mga LDRRMO tungod usab kay padayon nga ni pagawas ug mga heavy rainfall advisory ang pag-asa diha sa mga lugar sa Eastern Visayas. Ngayon, ma'am, hindi pa po siya naka-alert, but if in case po this condition persists until later this afternoon or early tomorrow morning, kasi yung prediction or yung forecast po ni pag-asa is until tomorrow morning lang. So, tomorrow sa Saturday. So, once po it persists pa po up until siguro sa weather forecast nila later, we will also heighten our alert status na po. So, we are just monitoring the situation right now, ma'am.